sayangin pa ang pagkakataon na kapiling kita. Ang gusto ko'y mapaligaya ka, ibubuhos ang lahat hanggang sa huli. Ang pulong mo kinabuhi ko, ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nga niya kaninyong mga mensahe sa kaluwasan. Sa iyo ang ninanais ng puso ko, ito sa bawat sandali, ikaw ang inimitin. Patawarin mo ako kung ako'y nagkamali. Sa'yo, Panginoon, iyan ang alay, lahat ng aking paglaan. Sa'yo, Panginoon, ibibigay, pinaka-best sa aking buhay. Nais kong iparamdam sa iyo ang ninanais ng puso ko. Ito sa bawat sandali, ikaw ang minimithi. Patawarin mo ako kung ako'y nagkamali. Sa'yo, Panginoon, iyan ang alay, lahat ng aking paglaan. Sa'yo, Panginoon, ibibigay, pinaka-best sa aking buhay. Sa'yo, Panginoon, iyan ang alay, lahat ng aking paglaan. Sa'yo, Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sa Shine FM, adunay kadaugan. 95.3 FM. 95.3. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahanding.
pagbantay sa tanan panahon kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana apanayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna himo siyang bahandit kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi ang kasulatan ng Ginoo ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan kabaguhan kadaugan kagikutlo sa balaang kasulatan na butang may katapusan Layo buntag ka na pagkanan Maigsoon, Luzon, Visayas, sa Mindanao. Ilapin na sa kinabuhi ni si Alejandro Cueva from Patirisa sa iyong pamilya. galing May buntag ka ni Udia, Sir Alejandro ni Cueva mga kaisunan. Ano na sa mensahe Maigsoon? Good morning, Pastor. Good morning sa tanan diya sa Manirita Bay City, Negros, Aulindan. Ang Ginoo magapanalangin sa inyong kinabuhi Sir. Uban sa imong pamilya, uban sa imong asawa, ug mga anak. Makikumusta lamang ni Ninong Bubo, Ninong Alois Katakuta, atong amigo mga kaigsunan kanito mga panahon until now and forever, Exxon. Although mag-kaigsunan, salamat sa Ginoo sa mga katauhan na nahimo na kong kabahin sa among kinabuhi. Sikat kanito year 2000. O nahimo na mo siya nga inom sa panahon sa mong kamilyon sa akong matikas kinabuhi sa 2006 December 30. Ako lang pasalamatan ng Ginoo sa mga katauhan nga nahimo dili na ko kayang kalimtan until now. Mao nga ang Diyos makapanalangin sa tanan na gihimo sa Ginoo nga kabahin o gihimo sa Ginoo nga nahimong instrumento mahimo tang success sa kinabuhi. So, una nga ikaw ug ako tanan din sa kalibutan nga atras buhi bata ang Diyos siya minaghanay nagpaanay ang ikaw mahimo adunay kadaugan pinagi sa tabang sa Ginoo. Sa ngalan sa labing kalagdan nga Diyos sa tibok pyesa sa kalangitan sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Ryan Makasaon ang ano sa bangin yung mga higala ubos nga amigo ubos nga sulugo diya sa pagdala sa mensahe atong Ginoo pinagi sa balang kasulatan aron ikaw ug ako matudloan pinagi sa iyang mga mensahe. Salamat sa Ginoo maibuntag sa tanan kabinan sa dapit sa ato Ninong Maigsoon Ninong ang dapit diha sa unahan mga kaigsunan babaw sa kabandutan although mga kaigsunan doon ay extension program diya sa kabandutan mga kaigsunan ang CIT department mao'y nag-open ato mga panahon na maigsoon o na aming bisita ato kaubanan ng mga faculty and staff o aron sa pag-abli sa extension program. Salamat sa Ginoo sa barangay captain mga kaigsunan nga nagtighalobilo aming dawat sa iyang umihatag kong panahon sa mga faculty and staff na pinanguluhan ni Dr. Marilo Garabado ni Dr. Oy o sa itong mga kaubanan na mga magtutulong o sa tanan naghatag kong panahon niya itong mga salamat sa Ginoo ilabi na sa ito ang buhi ka Diyos nga kanunay nato na naghatag ka nato gininhawa naghatag ka nato puso naghatag nato panahon karon ikaw ug ako pag kinabuhi kong doon na may gininhawa niining panahon na ilabi na sa ito ang Presidente sa Negros Oriental State University nga si Dr. Noel Yasi o sa naglaing-laing mga external campuses sa mga tanan nga mga colleges o sa tanang mga katauhan na nagapalibot din sa Sign FM 95.3 sa dayal sa inyong mga radio. So
kabukiran man sa Tanhay City, sa kabukiran man sa Bay City, sa kabukiran man sa Bay City, Negros, Oriental, Luzon, Visayas, at Mindanao. Ilabi na sa kay mga nasod, may buntag na itong tanan, may gabi, o may tanaw, o maayo buntag, o maayo mundo sa tanan. God bless everyone. Ang atong oras karon mga kaigsunan, alas 4:32 na sa kabuntagaw. Balik na sa atong programa alang sa pagpaabot sa mensahe Ginoo, nining mao nga dapat igsoon. Tungod kay ikaw ug ako na kinahanglan gyud mensahe sa atong Ginoo. Kay walay tao sa kalibutan nga mahimo siyang success. Usa sa atong abiyego mga kaigsunan si Dr. Don Vicente Rial. Ano na sa mga pagindahay sa pagbisita niya aming mao nga dapit ato asya karon sa Maynila. Ang pasalamatan ng Ginoo until now matod pa niya mga kaigsunan. Tudong sa masod lamang makabisita ko sa inyong lugar. Welcome. Ini mao nga dapit. Wala mi gipihig, wala mi gipili. Although si Dr. Rial maigsoon nahimo siyang Kristohano, nahimo siyang born again mga igsoon. Muna nga gipamatudan nato, gipamatudan sa Dios. Ikaw ug ako, si bisan kinsa makakaliadto, si bisan kinsa makasakalibutan, ikaw ug ako, kundo na ko'y plano ang Ginoo, mahimo gyud ang iyang mga katawan. Dili nato ibali mga kaigsunan sa atong pagkamakasasala, sa atong pagkamasalay-masalay kaniadto. Apan ikaw ug ako, kundo na'y plano ang Ginoo, mahimo gyud ka iyang kasaligan. Mag-abot ang mga igsunan. Labing gamanan o mahigugmaon ka nga Dios Ama. Ikaw ang kinugdan o tuburan sa tanang mga butang. Ikaw ang source sa tanan na mong gikinahanglan. Ikaw ang Diyos kang Abraham. Ikaw ang Diyos kang Isa. Ikaw usap ang Diyos kang Jacob. O ikaw usap ang Diyos kanahan. Usalamat o Diyos sa imong pag-iuban. Ang mga dawa karon, ikaw ang among himayaon. Ikaw ang among pasidunggan. Ikaw ang among pasalamatan sa tanang panahon sa mong kinabuhi. Wala kami arang mahimo sa mong kagalingon na Diyos. Ang among mabuhat, mao ang pag-agad, mao ang pagpaabot sa insaktong panahon sa imong paggamit sa mong mga kinabuhi. Usalamat o Diyos sa pribilehig kagayonan nga imong gihatag kanamo. Amo kining ampingan, amo kining tipigan, o amo kining alimahan ang imong pagsabit sa imong mga hagad, Lord Jesus. Salamat o Diyos sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3 sa dayan sa ilang mga radyo. Ang kanunay nagasunod dining mga programa. I declare blessing, I declare prosperity sa matagos sa kanila kamang kinabuhi na ikaw o Diyos magtagpo, mag-supply sa tanan nilang mga panginahanglan. Salamat o Diyos sa tanan nga karon nga magwas sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, ilabi na sa laing mga nasod o sa tanan nga magapaambit ug magashare nining mga nga programa. I declare blessing sa matagos sa kanila kamang kinabuhi. Tagpuan sila o Diyos, o supply sila sa tanan nilang mga panginahanglan. Ug ikaw o Diyos nasayo sa mga kinabuhi dinhi sa kalibutan. Salamat o Diyos sa imong pag-iguban sa tibok na akong panimalay, sa among tulo ka mga anak, sa akong ugangan, sa akong wife, kang anak karon sa Saudi Arabia. Ikaw makikuban sa iyong mga amo, uban sa iyong kaubanan o Diyos. Ining mao nga dapat Lord magapamuhat ka kanunay, labaw sa tanan dapat sa Pilipigan, sa among mga kaubanan sa mga dapat. Pinanguluhan ni Pastora April ni Akabdoran, isa pa man ni Pastor George Panerio o Diyos, Pastora Chinky, iya sa dapit sa kasagang o Diyos, sa pamilya usab ni Pastor Arnold Probilagantol, sa pamilya usab ni Pastor Nonoy Arias, sa pamilya usab ni Pastor Argos Arias diya sa Bakong Lord. Ako mga pag-ampo na kanimo, bisan pa man ni Reverend Alejandro Paraguya diya sa dapit sa Palanas, Tanhay City, Negros Oriental. Evangelist LC Candelario diya sa Cavite, Lord. Ako mga pag-ampo na kanimo, gamitan niyang kinabuhi, alam sa pagdala sa imong mga pulong mga mensahe. O salamat o Diyos na alam kibalong ang gitong gikan kanimo, imong ibuko sa matagusan kung mga kinabuhi ni Antong gustong magpagamit sa imong mga buhat mga katungdanan ni imong hatag kanamo, Lord Jesus. Salamat o Diyos kung mga pag-ampo labaw sa tanan ni mga dapit. Ikaw magapanalangin kung ikaw magtago, mag-supply sa tanan namong mga panginahanglan.
Tapos sa tanan sa ikaduhang pagpasalamat nga kanimo dining bulan sa Mayo, Amahan. Salamat o Dios, ikaw ang tinugdan ug tuburan sa tanang mga butang. Labaw sa tanang mga katawhan nga nagaplano sa pagbisita nimong mga mao nga dapit. Bantayan, proteksyonin, alimahi ang ilang mga kinabuhi, Aman. Labaw sa tanan ang imong pagkamaayo kanunay maguban sa tanang panahon sa mga kinabuhi. Sa mo makaigsulan diha dapit sa kampoy o Dios sa mga Ilhig family, Brother Mario Ilhig, Lord, ikaw magapanalangin sa matagusan. Ikaw magsuplay sa tanan nila mga panginahanglan, labaw sa tanan sa ilahang panginahanglan matag adlaw o Dios. Ini mga nakakaamahan ni ang imong ubos nga lagan aron sa pagkaambit sa mga imong mga pulong mga mensahe aron among bahibalaan ang tinud-anay ang lintungan ay pagkatuyuan at tumong na kami imong ipakatao binas kalibutan mo, Jesus. Salamat o Diyos bisan pa man sa mong station manager Pastor Gideon Canilario diya sa Malapuyok, Lord, uban sa iyong pamilya, uban sa iyong asawang mga anak o sa trabaho nga imong ibiyal kaniya. Salamat o Diyos, ikaw magapanalangin, mag-supply sa tanan niyang mga panginahanglan, tungod kay ikaw mayo sa matagusan ng mga panginahanglan. Doon mo kimaya, nanalanggit ka nimo ang tanan pinag-isagalan samahan sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo, tanan mag-ingon. Amen. Salamat sa Ginoo mga igsoon, ilabi na sa kinabuhi ini Mama Maricel Favoradan Ganyolan Karopil, sakto ba? Salamat sa Ginoo sa inyong pag-watch dito kato nga programa. Dito sa Sign FM 95.3 sa dial sa mga radio. Dito sa Kabukiran, ginhigit sa Sitio Balong mga igsoon. Muna nga ang ako nga mentor kani ato sa si Dr. Rial. Ako may nahimo ni nga driver bodyguard mga kaigsunan kani ato sa diha nga nahimo siyang presidente sa Negros Oriental State University. O nahimo na siyang born again. Salamat sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Lalo na sa mga tinguha o plano sa pagbisita nila mga dapit. Welcome ang tanan. Wala may denominasyon nga gipili. Wala may denominasyon nga amo ang gidid-an bisan unsa. Mga Kristohanon maka o dili. Ang importante ikaw ug ako nakasabot sa mensahe sa Ginoo. Ang Dios mga kaigsunan wala siya napili. Lamang gusto siya nga ikaw mabag-o sa iyang atuban. Ikaw mausap o ikaw mangalagad mga tinud-anon sa iyang atuban. Ang ato karon nga topic mga kaigsunan gahom. That is power. Dinis kalibutan daghang mangandoy o adunay gahom. Dinis kalibutan daghang mangandoy nga adunay power. Apan sa diha nga aduna na sa gahom, dunay sitwasyon o panahon nga iya nga ipaliwala ang gahom kayang nautan. Dagang nangandoy nga adunay katungdanan aron mahimong gamanan. Hello. Atong basahon ang balang kasulatan. Gihimo sa Dios ang yuta pinaagi siyang gahom. Mangutan ako karon asa mata nagpuyo. Kita, ikaw ug ako ilalom sa gahom sa atin. Wala mo nagpuyo sa lain mga planeta. Mao nga ikaw ug ako dapat mo ilang sa atin. Sige sa manakita ko sa imong kinabuhi. Unay pangutan ang mga kaigsunan nga angay natong hinugtukan. Sige sa man ako sa atuban sa Ginoo. Tao ug lumalabay lamang dinis kalibutan. Moabot ang takdang panahon nga gitagal sa balang kasulatan nga ang tao si tinta lang yun ang gitugot sa Dios. Tingali kung wala pa pag-80, 90, 100, wow, bonuses na sa imong kinabuhi. Ako wala akong magandoy nga butasan akong kinabuhi sa kalibutan. Ang akong ipangandoy na makatuman ko sa suko o obligasyon nga gisamon sa Dios sa akong kinabuhi. Kampante na ko o kinako na makapakaon ko sa akong pamilya, makapaedukar ko sa akong pamilya, makapaedukar ko sa akong mga anak, makahatag kung may patulungan sa katilipan, makapaambita sa pagkamayos Ginoo.
ano'y patang mas labi patang gamhanan kaysa Dios. Dili na pwede mais. Mao ka din sa kalibutan. Ikaw ug ako hinugtuki ug sigin sa taatubanan sa atong Ginoo. Doon na yung mga sitwasyon o panahon sa tao nga kung paminaw gani nga medyo arang-arang o niya mauswag o gamay o niya madato o gamay mausap ang tunada sa kinabuhi sa tao. Ikaw o ako igsuon sikat sa atong pagkatao wa tay dalang bisan usa. Nahimugso ta gikan sa sabakan sa atong kasatak sa mga inahan wa tay dalang bisan piso. Mahinungdan igsuon kung usa may atong huptan din sa kalibutan wa tay laing ikapasigarbo. Ang atong ikapasigarbo mao ang pagkamayos atong Ginoo. Atong basahon ang Jeremias kapitulo 71 bersikulo 25 bersikulo 15 mga kaigsunan ngadto sa 19. Ingon ang mensahe sa Dios. Ingon ang mensahe meaning mao nga balaang kasulatan gihimo sa Dios ang kalibutan ang yuta pinaagi siya gahom. Usahay atong pamalandungan even ang kalayokan sa katilingban. Ang atong Pilipinas nang uya-uy sa kalisod maunay atong hinagtukan tungod kay way Ginoo ang nagdala sa katilingban. Kung ang magdala sa rinda sa pangagamahanan dili mahinadlokon sa Dios o way pag-ila sa Dios hinumdumi, siguradong luka pa o ikaw o ako maapi sa problema. Atong makita sa social media, makita nato sa palibot daghang krimen, daghang tulis, daghang rapis, daghang mga pose. Grabe, tangamak ang bisyos kalibutan. Mauma ang mga lagad sa Dios nagpadayon sa pagwali sa iyang maayong balita aron ikaw o ako maproteksyonan sa gahom sa atong Ginoo. E kung dili ta protektado sa gahom sa Ginoo, posibilidad na matakdantas mga katawhan na walay kasing-kasing din sa kalibutan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Katubig Sinaling Lebrando. Maayong buntag sa tanan nga mga Katubig family o sa tanan nga mga Lebrando family. Although dinis kabukiran doon daghang mga Lebrando family dinhi sa hagdanon igsuon mananga kani ato mga igsoon sama sa ako ang kasinatian ako nga atong natuyok-tuyok ang mga area dinhi sa kabukiran kani ato panahon pa sa akong mga ginikanan doon kay mangindahay man ang akong inahan inununan o mga ginagmay nga mga pagpaninda igsoon para sa amo ang pagkaon kani ato magagmay kami. Atong basahon ang Jeremias kapitulo 51 bersikulo 15 ngadto sa 19. Kung anong amoy Biblia ilabi na sa kanunay nagsunod diha sa kasaganggan Pastor Arnolfo Villadantol o ni Pastor Nonoy Arias ang ato nga mga kaubanan nga mga alagad sa Dios nga nagsakripisyo nga naghago diha sa Pilipican Megsoon Pastora April Miakab Turan, Pastor George Panerio, Pastora Jinky o sa tanan nga mga alagad sa Dios o mga kasimbahanan o mga katawhan o mga kabalayan nga naminaw nining maong dapit I declare blessing sa matagusan ninyo nga ang Diyos magapanalangin sa matagusan nga atong magkatunan ang tinud-anay nga lintunganay sa balang kasulatan kung sikin sa pagyod ang Diyos ay mong kinabuhi. E kung dinis kalibutan mga igsoon doon ay magpaka-Diyos adun na ko'y nalantawan mga igsoon na usa ka babae nga matod pa niya interview sa social media siya daw ang nagpaulan og kalayo sa Florida sa Los Angeles siya po'y kapalunod sa China dili manoon ta makadyan sa tao pero listen
Kung ang tao na gani mo angkon nga siya powerful, doon na siya igahong murag lisod na nag-ispilingon ng so. Una nga masubrahan na ang tao sa mga panguna-una, usahay maliso ni atong Cornelio. Dili na mahaom ang atong kinabuhi diya sa balang kasulatan. Dili na insakto ang mga panguna-una sa tao. Mulami o kalit, iksoon. Muna nga sa atong kinabuhi, magpagiyat ta sa balang kasulatan. Pagtuon ta, magkinabuhi ta sa atong libasa. Atong paningkamutan ko tayo sa atong mahimo. Gamay-may ang Diyos. Wala man tayo lain nga mahimo igsoon. Bisan usaon na itong pagpaningkamot o gigot na panalanginan. Kanong naragot ang magkagpas sa panalangin. Yan. Kung ang padas Ginoo ato pag yun nga kaparon, ang padas sa Dios, adlaw, gabi, kung padas Ginoo, para manas Ginoo man, hindi na para sa tao. Ang balang kasulatan igsoon kung ato yun nga tukion ang iyang mga mensahe ito ni masahon. Kung giun sa pagbuhat sa Dios ang yuta, o kung sa hinungdan ganun nabuhat man ang yuta. Hello. Ingon ang iyang mga pulog mga mensahe. Dinhi sa versikulo 15, gibuhat sa Ginoo ang yuta pinaagi sa iyang gahom. Giunsa man pagtukod pagkonstraha sa yuta. Nag-eskwela ba ang Diyos? Nag-eskwela ba siya Ateneo de la Salle, UP o unsang mga ngilngig nga may university, Santo Tomas? Wala naghisgot ang Biblia aron mahimo siyang gamhanan. Nag-eskwela sa Santo Tomas o unsang university nga pinakailado sa tibuok kalibutan. Ang Biblia nagtug-an o nagsaysay nga gihimo sa Dios, gihimo sa Ginoo ang yuta pinaagi sa iyang gahom. Siya usab ang nabuhat sa kalibutan pinaagi sa iyang kaalam. Wow! Makabuhat ba ang tao kung wa say kahibalo? Makatrabaho ba ang tao wa say kaalam ginaadman sa pagtrabaho nga iyang gitrabaho? Wala. Even faculty magtutudlo ka sa university o wa kay kahibalo, wa kay kaalam sa imong gitudloan kung sa kahay imong gitudlo sa imong mga estudyante, magsigir kag pangisog. Hello, matud pa sa atong university president, kamura bang mga faculty, kamura ba'y gilantaw sa mga estudyante? Pagsugod pa lamang sa klase, nangisog na mong daan. Inikahuman, nisog yapon. Hello. Pero ang tinuod nga doon ay kaalam o kahibalugikan sa Ginoo. Just relax. Wow. Kay nakahibalo nga doon ay Ginoo. Ikaw o ako kung makahibalo o ang imong kahibalo gikan sa Ginoo, hinumdumi ang tanan nga naa nimo dili na gikan sa tao. Gikan sa Ginoo. O kinuktuki ka kining tanan, ikaw latang gipialan. O watay rason o katarungan nga dili nato ni ikapaambit ngadto sa uban. Mawagtang umahanaw atas kalibutan apan magpabilin ang maayong pagtulunan sa imong kinabuhi sa nabilin nga henerasyon ekson. Moingon ang nagsunod, wow, nakakatun ko pinaagi ni Mose. Nahibalo ko
pinaagi no nimo sister brother pastor nga gigamit kas Ginoo nga nahimong instrumento nga ako nagbago atubangan sa akong Ginoo. Amen ba? Ayaw pong paghinambog igsoon. Umaingon kang ako ba'y gawali ato pastor? Ako. Wow. Mangutana ko karon kinsa makaatuban kas Ginoo. Ikaw o ako instrumento lang kita. O kinumdumi pasalamati ang Ginoo nga ikaw o ako gigamit para sa Ama. Mga pastora, ayaw ibutang sa una-una o ayaw ang una ang kaalam sa Ginoo nga naa nimo karon. Isir o ipambit na nagtusawa aron sila mablis pinaagi nimo o makapasalamat siya sila ngadto sa atong Ginoo. Ingon diri akong basahon ngadto kini sa bersikulo 19. Klarohon nato ni. Ingon diri gibuhat sa Ginoo ang yuta pinaagi siyang gahom. Wow. Siya usab ang nagbuhat sa kalibutan pinaagi siyang kaalam. Grabe. Bersikulo sa unahan. O ang langit gibuklad niya pinaagi sa iyang kapatid. Na kung ikaw faculty sa university, batid gani ka, doon na kay kaalam sa imong gituluan. Wow! Ma-enjoy biya ang mga estudyante. Nga naman, maningala man na pa sila maisur. Wow! Nindo. Diba? Ma-enjoy sila. O dili na nila hikalimtan na ikaw na himong instrumento nga sila nakahibalo. Kampante man na silang mag-apply. Hello. Mao nga sa atong panahon karon, dili lang kay teori, dapat makahibalo mo trabaho. Unsaon man nimo pagtrabaho kung wa ka kahibalo. Unsaon sa nimo pagtudlo kung wa kay kinaadman o kahibalo gikan sa Ginoo. Mga pastor, doon na may mga alagad sa Diyos usap maison nga mo ingon magagandag yung ko sa Holy Spirit pastor kung gamiton ko kanos na matagamiton magtinapulang sabta di magani talayhang mo basa sa Biblia samot awalihon ta di ba magkarab-karab ta mga kaisunan sa atubangan sa katilingban magsige taglantaw sa saplayan sa simbahan magsige taglingi-lingi ug unsay sunod po niya atong istorya. Kay wa maputay basa-basa diha sa Biblia. Magsige ra puputag paminaw sa palibot hangtod mahitabo mga kaisunan nga inyo pagkapastor ang imong pagkapastora mawad-an kagana. Dili na sa tawag sa kalibutan. Ikaw ug ako nga adunay katungdanan. Paning kamuti kutob sa imong mahimong nga dunag ug kay makatunan pinaagi sa balang kasulatan. Mao nga ang inyong ubos nga lagad kanunay nga nangayo giya sa Dios. Lord, giyahi ko. Ibig sa akong kinabuhi, wala ko manginansa sa akong kinabuhi. Siking saman ko sa atubangan sa Ginoo. Wala ko ibisan ko sa kadakong akong gibalon gikan sa pagkatao sa akong ginikanan. Lamang dili na ko kalimtan ang pagkamaayo sa Diyos sa akong kinabuhi. Tanang mga tao nga nahimong instrumento nga nakatabang sa akong kinabuhi kaniadto, Ginoo magapanalangin sa mata ko sa kaniya. Wala makoy bahandi, wala makoy kabtangan nga akong ikagarantiya nga agabalos para ninyo. Ang akong ikagarantiya kanunay kong namalandong ug nangaliyas Ginoo. Lord, panalangin ang mata ko sa kanina. Igsoon, dako ang kahimuan sa pag-ampo sa taong matarong. Lamang ikinabuhi ang balak-balakang kasulatan aron ka mahimong mamatarong atubangan sa langit untang Ama nga mawangis. Akong basahon diri sa bersikulo 16. Ang iyang mando modahulog ang mga tubig. Kinsa may gahimo sa tubig ba? Mga scientist, mga robot exoron.
Sa iyang mandog mudahunog ang mga tubig nga anaa sa kalangit kahanginan. Gipatungha niya ang mga panganod gikan sa tanang suok sa kalibutan. Nga moingon po ang tao, Exxon, gikan magunas bulkan, pastor, kay kanang bulkan kalayo ba na, pastor. Matod pa scientist. Wow! Kanus ka man nataw ang mga scientist? Nag-una pa sa Diyos? Mga engineer? Tanan? Siya usab ang mupatungha sa kilat kung mag-ulan. Kinsay tag-iha sa kilat? Ginoo. Og nagpagula sa hangin gikan sa tigumanan nini, versikulo 17. Unsay giingon sa versikulo 17 ngadto sa 19. Buang-buang ang tao ang mangungulit og larawan. Laroho na to. Kinsay buang-buang ang mangungulit og larawan. Tanang mga follower og listener, basaha ang balang kasulatan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Pops Zilon Miguito Garces from Lapu-Lapu City. Nagwas sa atong programa. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Kumusta mamudia Brother Zilon Garces? Una nga mga uskabulan yung kapin mga igsuon, wala itingog-tingog ang FM radio. Nakamatikon ko mga kaigsunan ni atong minglabay nga Domingo Pizza 16. Ingon sila nga, nibalik naman kong FM radio, pastor. Eko, nibalik na di ay. Sa nakadungog man may dugay na mong liso-liso sa radio. Nadungog manak namo ang imuhang igsuon si Pastora LC. Ikaw mo ba? Dugay na maguning ngawan na ako i-apply ang FM radio kay pagbalik sa wifi, pag live na nako may sun pag-open ako, nagkanaas man lamang. Ikaw tingali basig na daot sa ang transmitter kay maumay naka kung maguba ang transmitter may sun di na magyuna putingog ang monitor diri nga radio. Kay kining transmitter may igsuon gikan man sa Kansumandig, dili man ni 95.3. Lahit ni siya nga matud pa sa atong general station manager, kini siya pastor mo hinay kini siya gamay kay dili man ni siya fit sa maong frequency. Pero salamat sa Ginoo, pila na to kabulan mga kaisunan sikat pagkakuba sa kilat. Apil pa ang mixer. Muna nga kung way tao diri sa FM radio, ako lagi nang i-off hasta ang blanca kay mao man na maigsuon alampingan masab ang mga kahimanan nining mao nga FM radio. Balik na sa ato nga gibasa, tanaw ra gud ang bersikulo 17. Kisay buang-buang. Biblia bi akong gibasa, dili bi ako gasulti. Kung ikaw ug ako magbasa sa balang kasulatan, dili gyud ta makapasangin lang pastor ni pastora. Nga mo ingon si pastor nangigo na sab. Si pastor naghukom na sab. Sige ra pati ko kaigo ani. No, dili ni mangigo. Lamang ikaw ug ako, basaha lang gyud ang kasulatan. Kung ikaw nagbasa mo maigo ka, pasalamati ang Ginoo kay duna kay koreksyonan, duna kay ipakoreksyon sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ako ikson kung maigo ko, malipay man ko. Labi nagbulihon ko, kanang underestimate ta. Wow! Nindot ang pamalandungan mga kaisunan, labi na kung ang tao mo underestimate nimo, nakahibalo ka silang kinabuhi. Amen ba? Boy, smile ang kaison. Engon si Jesus, amahan ko, pasayloa sila, kay wala sila makasabot sa ilang gibuhat. Wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Kay ikaw ug ako nahibalo man sa kamatuoran nga maghatag og kagawasan, just relax. Kay ang naghatag sa kaalam og kahibalo dili si tawo kundi ang Ginoo. Kung ang Ginoo mo naghatag og kahibalo nimo, just relax. Live under head. Ayaw paminawa sila. Paminawa ang mensahe sa Ginoo nga naas imong kinabuhi. Time will come. Ituboy ka sa insaktong panahon
nga ang Dios mo tuboy sa imong kinabuhi. Mga kaigsoon, akong basahon pagbasa. Mga buang-buang ang tanang tao, ang mangungulit og larawan, maulawan sa ilang gibuhat nga mga Dios-Dios. Kinsay gasulti, Biblia ang gasulti. Versikulo 18. Wala sila'y bili ug angay lamang yamiran, malaglag gayud sila. Kinsay gasulti, Biblia basiya. Versikulo 19. Ang Dios ni Jacob dili sama kanina. Kinsa si Jacob? Henerasyon ni Abraham. Ikaw ang Dios kang Abraham, ikaw ang Dios kang Isaac. Kinsa si Isaac? Amahan ni Jacob. O kita kaliwat ni Jacob. Ikaw o ako kung kaliwat kang Abraham nga maoy amahan sa tanang mga amahan, hinumdumi tayong welcome, gamiton ka sa imaya sa atong Dios. Kay mismo si Abraham gipangatunan pinaagi sa pagtuo ngadto sa atong Ginoo. Kung ikaw adunay pagtuo, even ang balang kasulatan igsuon, bisan gamayng pagtuo, makabalhin ka sa bukid ngadto sa dagat. Makasugakod ka sa problema, makasugakod ka sa kawalan-on, makasugakod ka sa mga balatian, makasugakod ka sa bisan unsang kahimtang sitwasyon. Kaya doon na kay Ginoo. Kinsa ang Ginoo? Siya ang gamana. Siya ang nagbuhat sa yuta. Siya ang nagbugna sa langit. Tanan nga imong nahugtan, tanan nga imong nakita sa duha nato ka mga mata, di ka nas langit nun ang amahan na mawang Diyos. Wow! Unsay giingon sa versikulo 19. Ang Dios ni Jacob dili sama kanila, siya ang nagbuhat sa tanang butang, o kipili niya ang Israel aron mahimo niyang katawan. Si Yahweh nga labing gamhanan, mao ang ngalan. Kinsa man si Yahweh, kaniadto maigsuon, maunay ngalan sa Dios. Sa panahon ni Elias, wow! Mao nga sa itong kinabuhi din sa kalibutan, wala tay laing ka ikapasigalbo, wala tay laing ikapanginansab. Hinumdumi, ikaw o ako, kung doon na kay Ginoo, ang kadaugan kalambusan, ihatag natin. Lamang ayaw ang kuna. Nang maingon ka, Bray, trabadyo ko kay Pastor Roy. Ayaw ang kuna. Kay ang imong pagka-Bray, dili na gikan nimo. Even ang imong gininhawa, ang imong kinabuhi, gikan na sa atong Ginoo Action. Atong basahon ang Kolosas Kapitulo 1, versikulo 11 ngadto sa 14. Ang Dios mo ay buligon ka nato. Kung ang tao ray mo ingon nga, ligon na ko kay Pastor Oy. Dasig ra ba ko kay Pastor? Ayaw ipaminansa kay mo kalikon. Kaya kung kita rin magligon-ligon sa itong kinabuhi, doon na pa yung sitwasyon maigsuon, maluhoy abiyata. Ayaw ikapanginansang maigsuon ang imong pagkadasig sa pagpangalagad. Kaya doon naman ko yung mga sitwasyon maigsuon nga, grabe, kaaso-aso ang kadasig. O niya doon na po yung sitwasyon maigsuon, hoy-hoy sa pangapag ka. Ayaw ikapanginansang, hinuno ang pasalamati ang Ginoo. Sa itong kinabuhi, magsunula din tayo lain nga mabuhat. Mao ang pagpasalamat. Nagihatagan kakalingon o kadasig kanunay sa iyang pagkamaayo. Atong basahon ang Kolosas. Kung ano na mo'y Biblia, Kolosas Kapitulo 1, versikulo 11, ngadto gayon sa 14. Ingon ang iyang mga pulong din sa Kolosas. Akong basahon, Ikson. Efeso, Kolosas Kapitulo 1, versikulo 11.
Ingon ang iyang mga pulong, hinaot unta nga lig-unon kamo sa kusog nga gikan sa iyang mahimayaong gawon. Mahimayaong gawon. Kinsa imo lig-on nato? Gikan sa mahimayaong gawon. Kinsa man ang mahimayaong gawon? Kinsa may maghatag sa mahimayaong gawon? Ang Ginoo. Wala na ilain pa. Mao nga dinis kalibutan, hapit na rabagyon maigsoon Mayo 12. Nagkalaglain nimong madungog sa palibot o sa katilingban. Nga mo ingon, ako mo'y piliah, kay ako mo'y sikat sa katilingban. Ako piliah. Kaya kung ako'y inyong mapili, tagaan tayo mong helikopter. Paganin na hitabo, nihatag na. Unaha ang buhat o sa istorya. May pa'y buhatong daan kay usa ang istorya, mas nindot pa. Hinumdumi patay ang pagtuo kung walay pagbuhat. Mag-unsa man ang imong pinulungan kung wa kay binuhatan. Ang binuhatan sa taong maunay mo atubang nga tusukmanan sa kong Ginoo. Si kinsa man ta atubangan sa Dios kung sa may imong nabuhat, ikaw o ako ragoy na sayo ninyo. Even ang imong asawa, even ang imong bana, even ang imong mga anak, wala masayon sa imong nabuhat. Apan ang Dios hinumdumi, siya maoy nahibalo sa kinasuluran sa imong una-una kasing-kasing o sikin sa kaatubangan sa tong Ginoo. Atong basahon pagbati. Ingon diri sa 11, hinaot unta nga lig-onon kamo sa kusog ug nagikan sa iyang mahigugmaong gahom aron makalahutay kamo sa tanan o makapailog uban ang kamaya. Wow! Tanawa ra ko ng tao mapailogon. Di ba ma-enjoy las kinabuhi? Di ba mo ingon ay, okay ra ko na pailog lang ta sister. Brother, pasakya ira ko na sila, mauman na ilahang naabot. Di ba? Doon na ba'y mga tao nga sama nini? Doon na, oy. Ikaw, ako, kitang tanan nga nakasabot sa mensahe Ginoo. Di ba, dili ta magkarab-karab ka ng magdali-dali. Just relax. Kay ang Dios lay muhan ay ni anang tanan. Lamang manikamot lang sabta. Mo trabaho lang sabta. Mukuki lamang sabta. Kung nakamatas kabukiran, ako igsoon wala. Sa akong kinabuhi, bisan na atay trabaho sa panggobyerno, na atay trabaho sa university. Pag abot diri na nasa ako'y trabaho. Wala na ako gihimong babagkining trabaho sa FM radio. Wala na ako gihimong problema sa pag-share sa pulong sa Dios. Kay obligasyon man ni nato. Hilo. Wala na ako gihimong kabuhat. Ang pagtuon sa balang kasulatan, ang pagwali sa katilingban, ang pagpaabot o mensahe gikan sa Ginoo, kay natural man na imo man ang obligasyon, ato man ang obligasyon. Mao man gani sa diha nga ikaw wa pa nagbinyo, mga batan-on. Una-una nga mosulod kag relasyon nga dili na mahimong babag sa inyong pag-eskwela. Igsuon kung wala pagyutay respeto. Adunay mga estudyante diha sa atong makita magsige ra intaw dula o si-usi. Magpugong lang itas ka og gilingon mga igsoon isip pagtutudlo sa university. Kay dili masab atong under. Nagkalaing-laing kurso, magdula og si-usi, magdula og mobility. Ding pagkahuman isna kaon. Unsa kay makatunan sa pag-eskwela sa mga kabataan? Ang mga ginikanan igsuon, wow, pagkalisod. Mangayog balon pa, mamakag pa. Maato kompyuteran kay para sa internet, kay mag-research ko, kay share. Maapil pa silang share sa problema sa mga estudyante. Mga estudyante nga naminaw karon, ablihi kanunay ang inumunaw ng salaputan. Kining atong pagtudlo ini sa FM radio, dili lang more on biblical. Kay mag-unsa man maigsuon nga moingon ta nga Kristohano ko pastor.
Pero ang atong realidad o kahimtang dinis kalibutan mintras buhi pata, kumusta man higala? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Regine Coibas, nagwasosap sa atong programa. Labi na sa mga Coiba family, diya sa Lunoy ba City, Negros Oriental. Ako mga amigo kani ato maison mga Coiba family. Sa tanang mga Coiba family, mga kaison ang Ginoo magapanalangin kanila. Sa atong kinabuhi igsoon, hinumdumi, matagliso sa orasan, matagpatak sa minuto, nagdalag kahulugan para sa imong kinabuhi. Dili na to sayangan ang panahon nga gihatag sa Dios sa atong kinabuhi igsoon. Matag adlaw na igsoon, di ko mahimutan kung wa ko'y trabahong mahimo. Matag minuto igsoon, dili ko mahimutan nga wala ko'y nahimo bisan gamay na kung ikakontribute sa pagkamaayo sa akong kinabuhi. Kung naamang ko sa kabukiran, di mananong tag sarangkon, mananong tag mga protas. Wow! Akong sister, mga kaisunan, ang among youngest nakabisita ni atong ilabay nga simana. Iya makita mga kaisunan nga wala tuo ang tanong dinis kabukiran. Kani ato maigsoon sulod sa pila ka tuig, wa gay tanong bisag usa na lamang kaamuti. Pero karon maigsoon tugad binaglory, pinaagi sa tabang sa Dios. Wow! Naras tukaran ng kalaluton. Dili na to himong kabukat nga mahimo tag pag-uuma maguko Pastor Roy. I-enjoy ang kinabuhi kung asa ang tagihan ay sa Dios. Nahimo kang magtutudlo, nahimo kang mag-uuma, nahimo kang negosyante, nahimo kang magbabaol, nahimo kang farmer. At ako sa kanato, ano na may linyada o hanay ang Diyos sa itong kinab. I-enjoy uban ang pagpangalagad sa Ginoo. Wow! Diba ang imong kasi una-una kanunag yung magmaya. Hello. Pero kada adlaw maigsoon, magbagong ang imong hitsura. Hinumdumi, a smile is the best medicine. Ang pagpahiyong maunay pinaka labing medisina sa imong kinabuhi. Bisan daa kay problema, ito yan ka to sa Ginoo. Kung doon na kay kabalaka, ito yan sa Ginoo. Lord, ikaw naging mag-igo na mo. Wow! Diba masya ka, talagang masurprise ka sa panalangin sa Ginoo. Apan, kung wa kay buhaton, magsigir kag imagine sa imuhang balay, magsigir sa kagupay sa cellphone. No, ang cellphone makatabang man. Pero ibutang sa panahon o oras, kay ang tanang butang adunay gitakdang panahon. Niingon ni sa Ecclesiastes Kapitulo 3, versikulo 1 ngadtos unahan, ang tanang butang adunay gitakdang panahon. Atong basahon, aron atong pamatud-an, pinaagi sa banang kasulatan, ang tanang sitwasyon, ikaw o ako, adunay gitakdang panahon. Mauhinungdan ayaw kumpiyansa nga maayo patag gininhawa, kay ang panahon dunay kitagal ang matag usa ka nato ka kinabuhi. Atong basahon mobalik karon dinhi sa Colosas, Ecclesiastes Kapitulo 3 versikulo 1 ngadto sa versikulo 8. Dili ta magsalig igsoon nga moingon tang ay pagkanindot sa akong kinabuhi pastor. Dako ko kay abot sa akong kaumahan. O niya kanang imong abot di na mahurot. Kanang imong kwartas nas bulsa di na mahurot. Kanang imuhang paghago sa kabukiran dili na mahurot. Mahurot man na igsoon. Mapay injik. Magsigir ak logaw-logaw igsoon o niya. Dakong income. Muna sa atong kinabuhi din sa kalibutan, may ayaw po pagsalig sa usa ka income. Hello, ayaw pagsalig. Namingon ka, nabit ako'y baboy pastor. Nabit ako'y trabaho, nabit ako'y negosyo, ayaw salig. Dapat tanan mga kaisunan nga panginabuhian, basta kaayuhan lang, dili ko nang dinautan kay
dili man po na mahimot ang Ginoo. Atong basahon sa Ecclesiastes Kapitulo 3 versikulo 1 ngadto sa unahan. Kay puro magini panahon. Ingon diri maison, ang tanan nga mahitabo dinhis kalibutan. Introduction pa lamang, tanan na ang tanan nga mga panghitabo dinhis kalibutan gi-address ni kalibutan. Wala ni gi-address sa Jupiter, wala ni gi-address sa 9 planets, kauban ang Sun, kauban ang Uranus, kauban ang Pluto nga mao'y pinakalas nga planeta, kauban sa planet of Earth. Ang planet of Earth ikatulotang planeta ikan sa number 1. Onya kita maoy nagpuyo sa planeta nga gitawag matutpas pala ang kasulatan dinhis kalibutan. Wow, ingon diri ang tanan nga mahitabo dinhis kalibutan mahitabo panahon nga gitakda sa Dios alang niini. Wow! Unsa di ay nag-ingon ang kasulatan? Mahitabo sa panahon nga gitakda sa Dios alang nini sikin sa ang Dios. Siya maoy nagbuhat sa yuta pinaagi sa iyang gahom. Matud pa sa atong gibasa sa Jeremias Kapitulo 51 versikulo 15. Ingon ang versikulo 2. May panahon sa pagkatao kinsa man ta natao ta gikan sa sabakan sa atong inahan. May panahon sa pagkatao, may panahon sa pagkamatay, pagbantay kay ang opposite ana sa pagkatao, pagkamatay sulod ana. May panahon sa pagkatao o may panahon sa pagkamatay, may panahon sa pagtanong o may panahon sa pag-ibon. Hinumdumi maiso sa imong pagtanong sunod ana itong Japon na. May panahon sa pagpatay o may panahon sa pag-ayo, may panahon sa pagguba o may panahon usab sa pagtukod. May panahon sa kagulanan o may panahon sa kalipay. Wow! Doon ay mga sitwasyon nga magul ka, pero hinumdumi loyo sa kagulanan, doon ay kalipayan. Ikaw o ako, kung doon na kay kasubanan, pero kung doon na kay minsas Ginoo, dili mahitabo ka kanon na lagi kang magulanan sa imong kinabuhi. Until now and forever. May panahon sa kagulanan, o may panahon sa kalipay, may panahon sa pagbanutan, o may panahon sa pagsayaw, may panahon sa pagsalibay o mga bato, o panahon sa paghakot o mga bato, may panahon sa paggakos o panahon usab dili sa pagkakos. Mao nga ikaw o ako adunay gitakdang panahon alang sa atong kinabuhi din sa kalibutan. Balik ta sa atong gibasa sa Kolosas Kapitulo 1 versikulo 11 ngadto sa 14. Unsay mensahe dinhi sa Kolosas? Ingon diri, hinaot unta nga lig-onon kamo sa kusog nga gikan sa iyang mahimayhaong gabahon. Kung ang kusog nga imong gipangandoy gikan sa mahimayaong gahom sa Dios, makalahutay ko ka sister, brother, sir, ma'am, sa bisan unsang kahintag sitwasyon nga maabot nato dinis kalibutan, kay ang mahimayaong gahom nga gikan sa Dios dili ni siya pinaspasan. Lamang alagari ang Dios sa tibok nimong kinabuhi, sa tibok nimong kusog, sa tibok nimong kalangit, sa tibok nimong salabutan, kay ang Diyos mahimot sa mga tao nga sama ni iniis. Ikaw o ako na nga kanunay nagpasalamat sa buhay na ito, Diyos. Matod pa dire, mahimayaong gahom aron magkalahutay kamo sa tanan o makapailog uban ang kamaya. Wow, grabe. Kanang taong dili mapailog, kung dili na mamaya, kanang malipayon, sige rabi nang gamugtok. Sige rabi nang
gadag-o murag kaulanon. Apan kung anaa ang mahimaya ang gahom, wow, left and right, kanunay sa ma-smile, kanunay sa mapahiyumon, kaway dagom, ug lama sa kasig-kasig una-una, kay dunay presensya sa atong Ginoo. Amen ba? Usahay masubutan palandungon, ato makita sa social media, mga batanon pa na naghikog kagibulag kag uyab, na nagbitay sa kahoy, pagkaugma, wa na, tigok na. Igsuon, mga problema nga moabot na to, wala tayo laing doolon. Ang Diyos naman. Sa imong kinabuhi, pwede kang makaampo kanunay, even ikaw lamang usa. Dunggon ba si Ginoo? Yes, dunggon. Even si Jesus, kayang buktong anak, nag-ampo siya. Kauban sa iyang mga tinunan, nangatulog ra. Sa wala pag gidakop si Jesus, nag-ampo siya nga matinunan. Ang iyang singot nangatulog sa yuta o ang iyang luha. Ikaw o ako, dapat ang imong mga pag-ampo sincero, kinasing-kasing pag-ampos Ginoo. Dili yaga-yaga. Inaamang mga pag-ampo nga magpakita lang nag-ampo, basta makitas katilingban na nag-ampo, ga-memorize. Dili ni sa kinasing-kasing pagpa-as-if lamang na nga nag-ampo kunohay. Ikaw o ako, igsuon ang pag-ampo nga sincero, dapat way nakahibal. Kay ang tinun-anay nga mga pag-ampo, ikaw ug ang Diyos lang na sayon sa imong mga pag-ampo. Mao ni tinuon. Kung mahibal-an ang tao nga mainampuon sa Ginoo, kung paampuon na siya sa katilingban, diba magkanga-kanga na igsoon. Mahadlok na sa binagdunay dagkong mga tao sa katilingban. Mauwaw man na, mauwaw ko pastor, naabi sila, mga bisita, presidente. Ikaw o ako igsoon, ayaw ikaula ang mga pag-ampo nga sa Ginoo. Muna sa atong kinabuhi may igsoon, bisan asa ta paampuon, mapo ta basta kita mo'y paampuon. Privilege na nga gihatag sa Dios sa imong kinabuhi, o ayaw ikaulaw ang Dios. E kung imong ikaulaw ang Dios, labitang ikaulaw sa iyang atubangan. Dili na to ikaulaw ang pagwali sa mayong balita. Dili na to ikaulaw ang pagpaambit sa makamaayo sa Dios sa imong kinabuhi. Wow, sister, brother, mauni, inani ang pagkamaayo sa Ginoo nganong ginuswa ko, doon ako sikreto maghimo. Pero magsigir at tag-ingon gaampo ko, sister, pero wag gawing gibuhat. Ingon ang versikulo 12, pasalamatin ninyo ang Amahan nga naghimo kaninyong takos sa pag-ambit nga gitagana sa Dios. Di magani ta kapasalamat sa sayo kabut-anggon beso. Pero tugad pidaglory nga ikaw ug ako naminaw sa mensahe sa Ginoo. Dili ni ako mensahe, kun dili mensahe ni Ginoo pinaagi sa balang kasulatan. Aron ang matag usa kanato mahibalo nga dunay gitay Ginoo. Kinsa man ang Ginoo, siya ang Ginoo nga naghimo sa yuta nga ato karon nga gitindugan. Ingon ang 12, pasalamatin ninyo ang Dios. Pasalamatin ninyo ang Amahan nga naghimo kaninyong takos sa pag-ambit sa gitagana sa Dios alang sa iyang katawhan dito sa kingharian sa kahayag. Grabe. Ikaw ug ako, ikaw ang piniling katawhan aron ang kahayag nga imong nabatunan gikan sa Dios, imo nang ikapaambit sa imong silingan, ikapaambit na sa imong mga paryente, ikapaambit na nga to sa uban. Sister, brother, sir, mauni na hitabo sa akong kinabuhi. Wa ko nagdahom ug wa na ko damha nga gipaangay dako sa Ginoo. Ayaw lang ang kunayos. Ang ipadako ang Diyos naman. Ayaw ang imong kinaabman. Ayaw ang imong profesyon. Ayaw ang imong nahuban.
sa bisan unsay imong nakumplay sa kalibutan gikan sa Ginoo. Ingon ang bersikulo 13, kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit. Mangutana ko karon, asa man ta nagagkan kaniadto? Kung ikaw gikan man sa kangitngit, pasalamati ang Ginoo. Nagikan sa kangitngit, paingon sa kahayag. Ang problema sa tao, kung gikan ka sa kahayag, paingon ka sa kangitngit. Apan kung gikan ka sa kangitngit, paingon ka sa kahayag. Wow! Grabe! Kay giluwas ta, gikan sa Dios. Giluwas ta sa Dios, gikan sa kangitngit. Aron ihaw-as ka, gikan sa yanang sa kasalanan, paingon sa kahayag. Aron ang kahayag nga imong nahuptan karon, imo nang ikapaambit sa imong ginikanan, ikapaambit sa imong silingan, ikapaambit na katos katawhan nga naag kay Ginoo nga imong gihuptan. Matud pa diri, kay giluwas kita gikan sa gahom sa kangitngit o gidala ngadto sa gingharian sa iyang mahigugmaong anak nga maoy naglukat kanato og nagpasaylo sa atong mga sala. Si kinsa man siya, mao si Jesus. Ug wala nay lain pa diha sa Biblia dili si Birhen Maria. Basahon nimo ang kasaysayan sa balaang kasulatan diha sa mga sinulat sa Mateo ngadto sa unahan. Si Maria usa ka instrumento aron matawo si Jesus nga bugtong anak nga gipadala sa Dios nga Amahan aron paglukat o pagluwas sa atong mga kasalanan. Ato bang nasabtan ang balang kasulatan? Wala nag-ingon ang Biblia nga si Birhen Maria maoy simbaha dili si Jesus. Kundili ang Biblia niingon ang balang kasulatan nganli siya og Hesus aron iyang luwason ang katawhan gikan sa ilang pagkadautan. Ang tungong o katuyuan nganong gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak. Ingon ang Juan 3 kapitulo 3 bersikulo 16, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang tibuok kalibutan ug tungod ni anak iyang ipadala ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi makabatong sa kinabuhi katapusan. Ikaw ug ako giluwas gikan sa kangigit paingon sa kahayag. Wow! Dili ko malimot sa gisulti kaniadto ni Dr. Sohor mga kaigsunan. Hinumdumi mga estudyante gikan sa kakabos, gikan sa kawaladon, gikan sa pagka-inosente paingon sa kinaan. Hinumdumi ikaw ug ako gikan sa imong pagkakuyamot undo na kay Ginoo i-lift up ka sa insaktong panahon nga ikaw ituboy sa atubangan sa atong Ginoo. Kinsa si Jesus? Siya ang bugtong anak nga gipadala sa Dios aron ikaw ug ako luwason gikan sa kangitngit paingon sa kahayag aron ang kahayag nga imong nahuptan karon imo nang ikapaambit ngadto sa uban nga naapas kangitngit dinis kalibutan. Salamat sa Ginoo sa matag usa ka kinabuhi. Ingon ang mga Roma kapitulo 1 bersikulo 20. Sa katapusan ang Dios maogoy mo desisyon. Papilahin mo desisyon man. Ayaw desisyon ni ang imong isigataw. Ayaw hukmi ang imong isigataw. Walay makahukom sa iyang isigataw kundi ang Ginoo ra. Ingon diri mga iso sa mao nga Roma kapitulo 1 bersikulo 20. Akong basahon kung doon na mo'y Biblia labi nas nagsunod. Sukad na buhat sa Dios ang kalibutan, tinaw. Ingon ang balang kasulatan, sukad na buhat sa Dios ang kalibutan, tinaw kaayo, nga nakita diha sa mga butang, nga gibuhat sa Dios ang iyang dili makita nga mga kinaiya.
Pangutana ko karon, sa hitsura ba sa tao, nakahibalo na ba kasi ang kinaiya? Wah, kung ako sa katao nga wala pa nimo masilati, imong lantawon ang iyang kong hitsura. Kaya na may hitsura nga murag isog kayo, pero daling mo gaab. Naapoy hitsura sa tao may isog nga murag nindot kaayo, pero piti po na yung isuga. Mao nga ang mga bana o asawa sa ilang pagkaminyo, muingon ko nga, kay nakabalo pa ko nga mao na imong batasan, di ko pakasal nimo na tanawa ra. Mao din imong batasan. Nga kaniadtong uya pata, mura kag dili kabuak og baso. Karon nangalog pa na ning kalaha. Si Jesus mga igsuon, kaniadto sa dinhi pa sa kalibutan, di gud kabalan siya mo Jesus. Apan sa diha dunay mga milagro kaayuhan, siya gud ay Jesus. Amen ba? Ikaw ug ako walay laing plano ang Ginoo sa imong kinabuhi. Ayaw ibali nga moingon ka, makasasala magko pastor on. Ang katuyuan og tamtumong nganong gipadala si Jesus kalibutan, wala miari si Jesus aron sa pagluwas sa mga matarong, kundili sa pagluwas sa mga makasasala aron sa paghinulsol. Ang importante, ikaw o ako kanunay mahinulsolon at tubangan sa Ginoo. Sure ba ka? Sa atong kinabuhi nga di ka makasala, bisan gani mahisoon, makalantaw lamang ka sa imong isigataw, pagkabati ako ng sinina ng tawhana, makasala na magani ka, munay sala nga dili badako nga sa. Pero kanang sa nga tinuyo nga moingon ka nga, bisag na anay bana, bisag na anay asawa, imo pang gigapit, makikhilawas ka sa dili nimo bana, dili manak maunay tinuyong pagkasala. Hello, nakuha na to mention. Matod pa diri maison, akong basahon pagbalik. Ingon ang Roma kapitulo 1 bersikulo 20. Atong basahon. Doon na say kinaiya nga wala matugkad sa tao, kay kitaguan ang iyang kinaiya. Pero sa diha nga nahibalan ang iyang kinaiya, wow, moingon yun ang tao, maayo na lagi kaya na siyang batasan. Maay lagi na siyang mutagan. Maay lagi na siyang entertain. Di ba ma-please ang tao? Di ba mapanalanginan ang imong isikataw, pinaagi ni mo nga nahimo kang instrumento, lami lagi na silang mo entertain. Even gani sa mga university, na nagtrabaho sa mga opisina, nagkalaing-laing di mga estudyante ang iniwang ma-entertain. Hello? Ayaw lang tawa ang itsura sa mga estudyante. Kaya na ako estudyante maisuong nga imong lang taon nga kuan na gyud kayo kana bitaw nga yano lang gyud kayo. Pero kung makahibalo ka, mga dato di ay. Doon ay mga estudyante mga igsoon nga mutaingon ka nga walay kinaadman, pero sa panahon sa paghands-on na ako kinaadman. O imong mahibalan yun nga doon ay kinaadman, ganuman kampante man ang ilang kalihukan. Pero doon na po yung mga estudyante may isun, magkaragparan ba isun, may aswito kukusir, sige, swito mo lagi. Balaan yun ay, booking. Ingon diri mga isun, matod pa diri 16, tanawa na kung ang kinaiyan. Ini, ingon diri. Sukan na buhat sa Dios ang kalibutan. Tinaw mo lang. Base sa palang kasulatan, ingon diri, sukan na buhat sa Dios ang kalibutan, tinaw kaayo nga nakita diha sa mga butang nga gibuhat sa Dios ang iyang dili makitang mga kinaiya. Hello? Tataw o klaro o tinaw kayo, tinaw pa sa tubig nga way sambu ang kinaiya sa Dios nga duna sa kitaguan nga kinaiya. Buta nga gibuhat sa Dios ang iyang dili makitang mga kinaiya
nga mao ang iyang gahom nga walay katapusan ug ang iyang pagkadiyos. Gitaguan ang sikreto kanyang pagkagamahanan busa wala sila'y ikapangatarungan. Walay ikapangatarungan ang tao kay gipamatud-an man nga gamahanan gyud ang Ginoo. Ikaw o ako kundo na kay Ginoo, mahimo kang adunay katakos, mahimo kang adunay authority sa pagingilin sa mga demon spirit. Kay ang tinud-anay nga alagad sa Dios mahibal-an siking sa ang espiritu nga naa nimo. Basig espiritu nas mga engkanto niya. Mahadlok yun ka. Kay kanang mga sani mga igsoon makahibalo siking sa kang alagara, siking sa kang pastor, siking sa kang apostolis, ato banan sa katilingban pakaulawan ka. Daghang ay salamat sa matag usa ka kinabuhi. Ug ang Ginoo magapanalangin sa mga tag-usa ka mga pamilya. Mag-apo ta mga igsoon. Ang atong oras karon alas 5:38 sa kabuntagon. Happy Sunday everyone. Hinumdumi ang para kang Cesar, o ang para sa Dios, ang adlaw nga para sa Ginoo, dili para sa tao. Even ang Dios mimpahulay siya gikan sa tanan niyang paghago. Niining mga adlaw pamalandong ang Ginoo sa imong kinabuhi. Bisan pipila ka mga minuto, bisan pipila ka oras, dayiga o simbaha ang Diyos sa balay sa Diyos o mag-abot ang mga igsoon. Labing gamahanan o may gugmaon ka amahan. Salamat o Diyos sa imong pagkaguban. Salamat o Diyos nga padayon ka ng atiman sa mong kinabuhi. Labaw sa tanan sa tibok na kong panimalay, sa mong tulog ka mga anak sa kong ugangan, sa kong asawa nga naakaroon sa Saudi Arabia, sa tanan na mong makaigsunan nini sa Balok Lord, sa tanan makaigsunan dapit sa Pilipigan, sa tanan makaigsunan dapit sa Kasagangka Lord, sa tanan makaigsunan dapit sa Kangkoy, ug sa tanan nga namina og nagsunod nining mao nga programa. I declare blessing sa matag usa kanila, Lord Jesus. Labaw sa tanan nga nagapaambit nini, nga naglantaw o Dios sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, ikaw magapanalangin kanila, Ama. Tagbukas sila sa ilang mga panginahanglan, sa ilang mga pagpanarbaho ng imong gipihal sa ilang kinabuhi, mga negosyo, mga sakyanan ng imong gipagamit kanila, Lord. Proteksyon at bantay kanunay ang ilang kinabuhi. Diya sa landong sa imong mga pako, kanunay kami magapasilong sa kasiguruhan gikan kanimo. Among gila o Dios nga wala kami arang mahimo sa mong kaugalingon kung wala ikaw sa mga kinabuhi. Dini mga takna o Dios, ang tanang dungog himaya, nanhanagod kanimo ang tanang pinagi sa ngalan samahan. Sa anak sa Dios o sa Espiritu Santo ang tanan mag-ingon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-ikuban o mag-adlaw mag-uban-uban gyapon ta sa atong programa. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi sa bag-o karon nga nakasulod ni ining mao nga programa. I declare blessing sa matag usa. Ining ubos nga alagad, ubos nga higala, ubos nga amigo sa social media, Luzon, Visayas and Mindanao, even sa FM radio sa 95.3 sa dial sa inyong mga radyo. Sa kinatibok ang persa sa kalangitan, ang grasya sa Dios o ang gugma mo'y magbubukas sa matag usa. Mo'y maghari ang pakigdait sa matag usa ka pamilya dinhi mga adlaw atong hatag og panahon ang para sa Ginoo. God bless everyone. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios, sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Cadelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Brian Macasaon. Analo sa pang inyong ubos na lagat, ubos na higala, ubos ka amigo sa social media o sa FM radio sa 95.3 sa dial sa inyong mga radio Pastor Sampre Candelario manamili sa pagingon ang grasya sa Dios pakikuban sa tanang mga balaan gikan ni usaha alas 5:37 na sa kabuntagon. Maayong buntag kanatong tanan, maayong pagpangapi o maayong pagsigay-sigay. Welcome ang tanan sa malabot nga Thanksgiving sa Mayo 16 nining mao kanapit. Ang Mayo 17 Ikson amo lang ng kanunay ipahibalo dinhi sa FM radio. Welcome ang matag usa, ikaw po ako yatagaan ko kagawasan aron mga lagan sa tinud-anay ato bagan sa atong Ginoo. God bless everyone.